Mga pagkaon, batok sa cancer, atong sayran kag katropang Almi Mata. Yes, may umbutang mga katropa aniyan sa mga balita alang sa maayong panlawas. Nagpadayon ng panuki-duki sa mga eksperto sa panlawas bahin sa papel sa pagkaon sa pagpakunod sa risgo sa kanser. Sumala sa mga nutritionist ug oncologist, adunay pipila ka pagkaon nga adunay natural nga sustansya nga makapugong sa pagtubo sa cancer cells ug makatabang sa papaligon sa immune system. Sama sa prutas ug gulay, girekomenda sa mga doktor ang regular nga pagkaon og leafy greens sama sa malunggay ug alugbati tungod kay puno kini sa antioxidants nga makapugong sa oxidative stress usa sa mga nag-unang hinungdan sa mutation sa cells. Apil usab ang broccoli, cauliflower ug repolyo nga adunahan sa sulforaphane compound nga nailang makapatay sa cancer cells. Ang pula nga prutas ug berries, ang kamatis nga puno sa lycopene na makatabang sa papakunod sa risgo sa prostate cancer. Ang strawberries, blueberries ug raspberries adunay anthocyanins nga makaprotekta sa DNA gikan sa cancer cells. Ang isda ug healthy fats, ang regular nga pagkaon og isda sama sa sardinas, bangus ug salmon nga puno sa omega-3 fatty acids makatabang sa pakunod sa inflammation. Usa ka risk factor sa cancer, ang lubi sa lana ug olive oil safe sab nga alternatibo sa mantika nga taas og trans fat. Ang luya ug turmeric na ilhan tungod sa anti-inflammatory ug antimicrobial properties. Ang turmeric nga adunay curcumin gigamit sa pipila ka pagtuon nga makapugong sa pagtubo sa cancerous tumor. Ang whole grains ug legumes, ang brown rice, oats ug beans maghatag og fiber nga makapadali sa metabolismo ug makapugong sa colon cancer pinagi sa paglimpyo sa digestive tract. Likay mga katropa ang junk foods. Gipasilalan usab sa mga eksperto nga limitahan ang processed meat, sobrang mantika ug asukal kay mosa kang risgo sa colorectal, breast ug liver cancer. Giyawag sa Department of Health ang publiko sa paghanap og balanced diet, regular nga exercise ug pagligay sa pagpanigarilyo aron mapaligon ang depensa sa lawas batok sa kanser. Mga katropa, alang sa pagpahimsog sa panlawas, inom og Santhona Plus Gold. Alang sa nagkahiusang Pilipino para sa Pilipinas, ako yung katropa Almi Mata, XFM News.